Bayaran to ng mga utang na mo, Jo. Ah, sir. O karon, mga idol, mga unmig balot ni Migo Kulapo. Wala ni sa plano, mga idol, kaya ang tuyo na mo diri, magbayad ba mi sa utang na pa mi utang, pero si Migo Kulapo naglaway mga idol. Saon man, amigo, nga na aptan man utang wa mo iti sapi. Jo, wara may bayad, Jo, kung ining asin lang ug suka. Sino wala bayad? Wala ko pray ko. Ah, prera asin ug suka na lang. Bayad ra mi sa utang na mo atong niagi. Amigo. Igop. Anar sa ato ah. Pagkahibaw ni mga idol nga igor mi magbayad sa utang, perting guula, pero di katawa si mga idol nga nagguol. Bayad ta sa utang atong niagi kaon na to. Ya igop-igop lang sa suka dia. Asin. Ya suka. Nila tungutang. Iya gi kong pangutang og balik, mga idol, kay kakanunon gini si balot brok na gini si away ba. Maaksyon man taga balaka ani kay watay kwarta. Ano na, suka na ni ko na. O sa man na, Jo? Ah, punan lagi nimo. Angir, gagan na lang. Ngaga na lang sus. Biya may kukulapo eh mukaon mig balot na guol kayo nga. Pagingon ko bang asin ra, Jo? Oh. Guol kayo. Ala nang sawa ni ron, kuha na kag pagkaon. Ha? Sara man tag Five fingers na ya, Jo. Ah, five fingers ra. Unya, pagkakita sa mananap, mga idol, sa puwang nga sudlanan, mga idol, nga nagputi na, nag-heart-heart ang mata. Gikaon paging kipaka ang nito amigo eh, oo, grabe ni mo daog. Pakas, oy, pakas balot ba? Lami no. Basta. Lami basta. Libre. Ya idol, lami ini basta libre. Bigo kulapo, Jo. Kan unon gyud saman. Inom ko ng kulapo. Kulap, Inom ta kulapo na. Kulapo ko no. Ha? Adi ka minom ko. Minom ka. Dili sa minom day. Eh, inom ko eh. Dili. Eh, minom ko. Joke ra to eh. Wala. Palit paggunit. Ya ada kan, sir. Oh, diha. Mabiyaan ka na ko. Di gina magsilbi, mga idol, kung walay soft drinks. Siyempre na ay soft drinks, mga idol. Di mo musugot ato amigo di kayo mo soft drinks ba. Pagkatadtaon, mga idol, di abot atong amigong amang, mga idol. Ni sinya siya, mga idol, nga mukaon sa kuno siyang balot. Ha, balot ba? Ang, uy, na, gibutan niyang karga, mga idol, kay mukaon lagi siyang balot ato maning amigo. Balot usa. Balot, kaon. Kaon, kaon, kaon. Oh. Amigo. Ato amigo, may amigo. Oh, amigo, amigo. Oh. Oh. Bangko, bangko. Ito. Adra. Sit down. Kay ko sa kabalot jo kay migo na ko na. Amang, amang. Migo na si amang. Oh. Oh. Nag-abot ang dalan sa mga mananap, idol. Si Bigo Kulabo kung akong amigong amang. Tanaw na to, mga idol, kung si dangatan ang nila pa nagistorya, idol, kay amang man niyang usa. Magistorya ba kani mga mananap? Tanaw na to, panida na to, mga idol. Okay. Istorya, amigo. Istorya. Laktod pagka-istorya, mga idol, hilom jud kayo lang pag-istorya. Way tingganay ba? Ang usa konsindre to ginom, ang usa konsindre to kaon. No, ang wala naglibog si Migo Kulapo sa pagsugod niya istorya, mga idol. Di ba siya kipamay namang ba? Mahita ni oy, hilom kay lang istorya ang Ah, istorya sila. Eh, amang man siya, ya, istorya. Oh. Inom ka? Soft drinks. Gay ko sa soft drinks, Jo. Ah, ipuno lang, Jo. Eh, minus lang dia, Jo. Minom siya soft drinks. Pagkataon-taon, mga idol, gisinyasan ni Migo Kulapo ang amang, mga idol. Gisinyasan niya ba nga nakagusto kuno siya. Tanaw na to, idol, ha, kung unsa ang iyang gisinyas ha, para masabtan na to ba. Inani ni oo, tanawa. Tanawa. Oo. Wala ako siya sugod sa dughan ha. Nakainlabay sila. Nakainlabay mga mananap. Okay na kuno sila. O diya, mga idols, naabot ang soft drinks. Oh, maini, mga idol. Oh, cheers! Inuman na, inuman na! Patilipayan sa mga mananap. Ay, ah, nagkagustuhan na yan. Na-inlove sa usa-usa. Na. Eh.